Pero mas hindi na ito masubscribe. Asa mo kating? Asa mo kamagom? Ano ako? Magom. Welcome to Davao City na. Unsa kay niding pagsun? Unsa kay niding? Lasang Davao City. Sa Lasang dito sa checkpoint. Task Force Davao. Uy, ang kambal nga sakyanan oh. Tama din no. Si Adi din mo sakay din ig barko unta. Adto na og sa una adto na sa Manila kay mo sakay og barko na nagsakit atong cancer, pero karon naanay plan nga mo balik nagsakay si Adi. Kano sa din po kaloyan. Binlan dai ko niya. Binlan daw ito na Binlan. Unsa ibilin? Bibi, Jollibee. Not sponsored. Oy, not sponsored. Jollibee baka naman. Masih maka-franchise sa dira. Baka naman. Jollibee. Pila ding na mga pila ka months na sa barko ding kung mag-ano. 6 months na. Kasi at least no. Sa karon 6 months na. Sa una mga 8 months. At least dili ra kaayo ko andugay. Oo. Dili na. Pohon unta kaloyan. Pohon. Limpyo no, Japan. Indo pa. Atong interview si Kuya Gerald sa nasa Japan. Sa Japan. Siya sa ang nasa Japan di ang pinakagwapo dito. Ako. Dili kay Lord. Unsay hinapon sa gwapo di. Hindi ko manggol. Kasayon. Ako to. Ako ra. Sabi taga Japan yan. Basta may video mo blanco. Hindi ko isip na. Ano ilonggo sa naulaw ya? Nahuya. Sa hapon sa nahuya. Saan? Sai? Ako askuan siguro Kauruya. Sige. Kauruya. Kaya ko. Nakaso. Ako inyong ikuan niya. Yung mga hinapon. Si Anggol. Cute daw, cute. Kawaii. Nasa yung call. Sa man yung version? Ikaw to. Sige. Ikaw mga tanda mo kayo ba? Si Kuya. Ako maghinapon. Si Anggol lang yung version. Inak kuya. Good luck. Gambate. Kung sa ako ano yung pamate. Lami. Sa kaan. Lami. Oh. Uisi. Ay, easy. Dire sa amo sa kuan di kay just girls. Kutsara. Kutsara. Ano may kutsara sa Japan? Unsa man day? Wala din mas kanang Away kutsara di. chopstick man. Patay di ta kakaon. Pariyat ko. Hukara. Hukari. Kanang rice ya. Rice na, rice. Unsa man sa hapon ang rice? Buhan. Guhan? Wala yung maisip. Sanguhan. Sangoku. Kuan. Ang mahal kita to ya, Jay. I love you. Aistiro. Dari ba Aistiro? Aistiro. Ako akay Estero.
Estro sa ko. Nagtulog istro. Nagtulog. Pero asa gikan ang kuanding, pat ang kanang Daddy Bob, Mommy Bob. Anong Bob? Baboy man. Hindi. Baboy call. Lapad man minus. Square man may SpongeBob. Ah, Square man. Wala na ko baboy. Ako ba baboy? Grabe makababoy si Jeba. Kami na dito lumaboy diri ako. May baktin. May baktin sa kilid. Mahal kayo ng baboy. Resource ko nga. Asa gani sa tamay promote sa imuhang Pigrolak. Kita kami Patno. sa Pigrolak guys para pusok o makarni ang ato ang baboy sa Pigrolak lamang ang malaman. Sana sponsoran. Yes. Grabing advertisement, diba? Pigrolak Sponsoran. Money. Ads kayo dyan. Kung sa mo sa Pigrolak, makita no. Sa leukemia ni mo, unsa to nga klase, lahi mo na siya nga klase. Na EL, unsa to? ALL o AML. AML. LOL. Dapat lang. ALL. ALL, unsa man na sa imuha. Kuan ako ALL kay acute. Basta. Basta wala siya pang kuan siya nga kan age pang bata. Oo. So dili siya critical sa mga bata tulad sa kuha ang mga idara pababa. Oo. Tapos ang AML kay para sa mga senior, mga tigulang na. So katupod para pa to sila, dili sila magrabihan. Pero kung sa ilang edad na tigulang na sila, tas ilang leukemia kay pang ALL, pambata. critical. Dili siya pwede. So, mas critical kung pangbata nga kuha nila ALL nga. Same pod sa inyo kung pang tiguang inyo tigulang ang mga pod na kuan leukemia maglisod pod. So sa imuha na tama ang klase sa leukemia suwak sa imong edad. So naka-survive. Dili kay sa inyo na critical. So meaning dili di ay ang tanan nga leukemia mamatay. Di chance. Dili jud mawadag pag-asa. Correct. Kung mag-stage 5 to, good stage ang kuan. Wala ata kay sa bukol lang mata na. Sa bukol ang na stage. Kanang hindi mawadag pag-asa kung may cancer na. Sa karon high-tech naman ta ba? Napoy mga barato na sa government na ikuan din no. Asa bayad ang bayad or free? Try me og zero balance sa the MC. Diri sa to Atagom. Naka-avail ta. SPMC mo to no? SPMC pero sa Tagom na na tong sa program sa una ni kung ini ko ang Alvarez. Tabang-tabang po. Kulay naka-survive. Graduate na. Let's will po. Ganyan po yun. Siyempre, pa-drip ta. Kaning dripping, kuha na lang ni, support na. Supportan na lang ni kay. Chances mong good gyapon na mabalik ako ang sakit. At imanon gyapon ang health. Di manon gyapon, dili babayaan. Disiplina gyapon. Kaya ang pagbalik mo ay problema. Mas kuyaw. Mas grabe. Mga to si Ading. Iyang experience og mga pagtambag. Uban sa iyahang Mami Love. Mami Bob. Mami Bob. So nakasabot na about sa explanation ni Ading sa about leukemia, klase-klase nga leukemia. Okay, sige. Maupod ni Eskwelahan ni Kuan. Hindi to. Tibloy. Nakagin na din tapad ani mo ang airport na. Davao City Airport. Dili nga side. Pero na siya ko andiri kaning facilities para sa mga COVID patients. So area siya mabing na din no. Libre na dira. Pero kung daw. Dili ba?
Sumo dahil itong dugay na negative si Mama ni UTMs. Kay aircon. Sige, aircon na to? Aircon na ilang facility ba yan? facility Ay, dito oo. sa Carmen. Lami kayo. Yung you know, TV Bahala na lang basta kayo dito. Pero dili pa dito kanang VIPs lang ang makasulod. Mga frontliners na makaan. Di gapon mo mabutang dito dito ra gapon. Dito tayo butang sa Capitol. So diri na taha sa Torres na. Diri makita na to ang clinic, the JMCC Colon Care. Ayan, dara dirita. babaw. Let's go. Hello, mga kagods. Abot namin diri sa clinic ni Doc Coaching. Okay, mauni ang clinic ni Doc Coaching, JMCC Colon Care Wellness. Dirita magpa-drip. Dara si Doc Coaching. Pagkagwapa. Hello guys, abot na ta diri sa clinic ni Doc Coaching. Tara, sige, ubanta, sulod ta. Hey guys, mga dudes, mao ni ang clinic ni Doc Coaching for dripping. Na si guard diri, say hi guard. Wana mi og fill up o logbook. Tara si Doc Coaching. Diri sa clinic, diri ta magpa-drip, vitamin C, with of course, naadjud atong mga nurses. Naadjud atong mga nurses nga maoji mag-atiman sa atong i-drip. So, limpyo kung kinsa tong gusto magpa-drip. Vitamin C with iron, diri lang ta sa GMCC. Kaya ang mga nurses, mga buutan. Hi ma'am. Buutan. Tara. Say hi. Na sila. Lead mga nurse. So kani sila maghulat na sila nga matusukan. Ayan, ready na. Ay, na. Si Atems, this is one ni with gluten ito eh. Vitamin C. Vitamin C pa. Sila CR diri magkalimpyo sa clinic ni Doc Coaching. So, going to CR. Diri mo ha. Okay, kung nabay tao. Yun. Wow, kanindot sa CR. Kung gusto mo nga di magkasakit, diri mo, magpa-drip mo. And, natay Pwede na po ni matusok. naputay mga buutan niya, gwapa nga nurse. Unang tusukan si ading niya, pangitaunon ang ugat ani. Good luck kay ma'am. Kailangan nyo sa ma'am. Gani. Tulad dyan di mo suga ma'am. Kula friend din ni Dani ka. Sungugon gid ka ma'am. So lisod pangitaan og ugat si ading.
Di kulang na lang di ina nakading-hading ayun na pagbalik ka. Nasaan sir na? Ayun lang tapuan sir. Wow. Pressure din ko ay. Yung mobile din, no charge lang. Isa lang, congrats. Itong niagi din kapila ganito din. Go GMCC. GMC. Ikaw ba ato sir mo? Magbaan na po din nila. Patay na rin. Ako matay, kada mo Pero mo naman nila na pag mato ka, mag-out na sila. Lovely pa na, marunong ka ako. Isa lang din. Dumi-dumi na pag na, wala ko balik, ay ito balik. Wow. Sa mo siya pag-dugay. Pressure dito ko nyo sir. Natuyo lagi ni ay. Ako na guys, di lang kumutanaw ha. Okay lang, okay lang. Sige, go. Lang. Okay. Okay, very good. Thank you, ma'am ha. One shot. Yung one shot na yun. So, pwede rin ka matulog. Nagmataman. Nani si Lolo Dre? Lolo Dave. Ay, Lolo Dave. Miguel. Kaya na humana ilang drip kaon. Kaon na sila upan ni Odto. Ilang kuya po sige po gatiman sa ilaw oh. Tig-serve og kaon. Pero di ba mga itag tubig. Okay, salamat boss. Atog tubig kay giuhaw ang camel. Okay, mana tanggalon na. Sige nga. Kuna G. Tanggalon ang dagom. Oh. Hello mga dudes. Human na mi og padri. So guys, maato na mi ma'am. Salamat. Only ang GMCC colon care. So, maato na mi. Human na mi og drip. Parang nagkuhan mi og dripping sa vitamin C with glutathione para strong ang among immune system, panglaban nga dili mi matakdan og virus. Ma'am no, dili takdan og virus. Bisan pa og vaccinated ko, fully vaccinated. Ma'am, apa atong nurse. Thank you. Okay. Thank you GMCC Colon Care Wellness for more than 2 years nga nagbalik-balik mi diri. Maayo kaayo ang result. No, malikay gyud kita, himsog kita kanunay. So, mo ni ginatawag nga health is wealth. Diri na ta adto mo sa GMCC Colon Care Wellness. Hey, mga dods. Ayan, tapos na mi og padrip. Mana, dara. Yee. So, mauli na mi og tagom. So, balik tag tagom. Atong driver gahapon si Ading. Na ulit na ta. Dara. Thank you for visiting Davao City. Pagsuot og face mask sani tabunan ba og ilong.
Okay, diri na ta abot sa Carmen, Municipality of Carmen. Ilang plaza. Ilang munisipyo. I love Carmen. Okay, diri na ta sa balutan sa Carmen. Dagan kay diri atong tilawan. Kay lami ni ilang suka diri. Dagan sila nagababay-babay. Mga tindira. Di tindira, babay. Asa mas lami ani. Say gwapa dira. Guwapa nga balot. Sige, gwapa nga balot. Sige. Okay, diri ta napilian. Na ay 16 days na balot. Na ay Penoy, uga ug sabaw. Na ay 18 days. Di 18 days ako Kanawa. Saan ni? Kalamay. Na ay kalamay Dera ilang suka pagkalami. With honey sa pani. Na ay puti, na ay yellow. Tara, 18 days. Sa dili mo din gamiton. Darang 16 18 days. 16. Dito lang. Ano naman? Sida je. Makita. Kita. Kami nga itlog. Okay, mga unta. 1881. Sige. So, humana balad humana yung kaon. So, sa to 18 days balot, 16 days balot, and Penoy uga og sabaw. Basta Pinoy uga daw og sabaw. So, dito tas foreigner. Kay perting basaa sa sabaw. Uga nun pol. Uga. Salamat Lord. Abot na mi sa Tagum City human sa atong paglagaw gikan sa Tagum, Carmen, Panabo City to Davao City. Naabot na kami. Ako magaingon sa among pagpadrip sa dakbayan sa Davao. Kauban kining akong mga gwapa o gwapo nga mga pag-umangkon nga daw mga miyaw. Mga busog sa balot, sa paniod to, gikan pa sa pamahaw. Mga ligon kay bagong na drip, baskog, kusgan, muraog mga kabaw. Maong magpadrip na ta. Atong atimanon mga dods ang atong kaugalingon. Aron dili ta sayo nga langawon. Hantod sa sunod natong pagkuyog. Salamat sa inyong pag-uban. Sa sunod nato napud nga tor sa atong lagawon. Kita-kita kits. Hantod diri na lang taman. Bye-bye.